Yaw-yaw. Naunsan taw ning kalibutan ron ay. Mani diri mangita nato ditang tingog suko. Mapay magyaw-yaw, mingon pa nga. Som nang sila di ba mingon. Ya, tahu ba man di mo tinog. Yan na? Asya, wala ka no? Lugo na. Ha? Bata mo yung bata ha? Mo imo tubig kadali. Siguro kaning mo. Ah. Sabi, naunsan man taw. Nasuko. Maglibo ko mataw ba mangita ba isu kayo unsa problema nila? Nya nagi ko problema gani mo mahilo man ko. Oh, Isu kayo. may isu kayo mangita din isu kayo. Nasuko pag tingog. Ito yung tumo na ila ay. Mo di mo tinog. Yaw-yaw. Pati inita pa ningit ani kusina kay pa ni aircon. Sama mo oy. Mano mo pati suga ya. Sa problema na nila di ay. Muna mo dahil sa problema ang dabayan man nila. Nagka problema ba ako ato nang aging buwan o tuig ba? Wa jud ko na nagsasaso sa mga silingan og. Wa jud ko ni ato mga tao tong mga lain mga era na ko mga silingan. Wala naman, naunsa ni kalibutan. Unsa mo siya kalain no? Oh, may iso kayo. Taas garo dugo na nila no? Ano man mga nila diri ba ngita ba masuko ba dito bangon. Ningon ba sila dayon nga nag-inarte ta? Bugwak ko rin pinirito. Kalain. Kanina kay ko. Ano iso mo kaya sila? Itabangi ko niyo diri ay nganong kamo man di mo matabang ako ang taon. Kada kung tontom taon ni ibang taon ay. Ito may nakaon na nila? Anong iso mo kay mani dili iso tayo? Nagdili ta ba sa masuko? Tatsa nila dyan? Pao mo ha? Ngita, di ka matug-isog. Anong iso mo kaya mo? Kalain. Ang mangita kay iso. Ano problema dyan nila dyan? Ano ba yung problema sa bayan nila? Ako problema ba? No? Ay, buang, di man normal ang tao may problema. Kita tanan, nabuhis kalibutan namin kita problema. Pero, ako rin matingalahan dyan ba nga? Nga naman nila, wala may kasugod na mga nila, isog nila kayo. Kalain. Nga pag hindi matagad, berta ka toast to kabisir ba, mga suko. Apa? Mga nila mo dili ba? Gumawa suko, ha? Gumawa naman dili, bukas puyo ninyo. Taro nga, mi. Kaya, kami wala kami nagsurang-surang sa inyong balay. Init rin pa kay gribot. Oy. Ang tinita sa inyo. Kung mangita mo na maglayo si tuyo din niya. Dili lang ko na masuko. Kung masuko mo na mangita hinaan. Kasi may ganahan magawa sana. Isog nung kayo. Bitaw no? Napo na sa inyong lugar mga mare pare. Mangita ba isog kayo? Gabi kayo masuko dyan na. Siya pa'y nangita. Siya pa'y nasuko. Sa problema na yun niya. Ano sa ka mangita di mo makatubag dayon? Wala na po na gayo na po.